Hello mga ka-Unation, welcome sa tong bag-ong episode sa ang UBC Podcast or UBC Channel Podcast. Ug karon no, happy kay ta kay natay guest karon nga grabe kay special kayo sa tua. Walay lain si Engineer Dave Joshua Baroro. Ay, mayong adlaw sa inyong tanan. So Dave, kumusta? Okay lang. So far, so good. Mayo, kaayo ang kinabuhi ng gihatag sa ato sa Ginoo. Kulban ka karon wala? Medyo lang kasi di na to matubag ang mga pangutana. Sige Kaya lang. tama itong tubagon og unsay ato mga Kaya ra na. So karon natay podcast bitaw kay para pod no makahatag putag kaalam sa itong mga viewers labi na sa Uy Bisaya channel. Para pod maka-learn pod sila og kanang gitawag na makakuha sila sa imong mga inspiration. So mao nang natay podcast karong adlaw. So una na akong pangutana sa imo Dave, proud ba ka nga usa ka ka Bisaya? Hasta ka proud na ako nga Bisaya ko kay basta mga Bisaya kay multi language imuhang mahitabo nga mahatag sa mga tao nga makigstorya kag Bisaya, makigstorya kag Tagalog, makigstorya kag English, whatever nga unsa may imong gusto tun-an mapasadanan nimo nga mo din ni ang iyang language. Mas maayo man na mabasa nimo ang tao kaysa sa imo ra pasagdan. So maayo kay proud jud ka nga ikaw usa ka Yes. Bisaya. Pwede ba nimo i-introduce imong self sa itong mga viewers? Pangalan lang, edad og taga-asa. Ako dai si Dave Joshua Nunez Baroro. I'm currently 26 na. Bago lang nilabay ang ato ang birthday. Taga-kuan ko, taga Bayugan City. Nagpuyo din ha sa may Taglatawan. Nagatrabaho ko karon sa isa ka kumpanya diha sa San Francisco, Agusan del Sur. So sa una, gamay pa jud kay ka Dave kay ikaw sama na ko ka estudyante sa una. Kita pud sa una apotay collaboration atong himighandog sa unang panahon. So karon lipay kay ko kay na-interview ta ka tapos karon usa na jud ka engineer, no? Pero before ta moabot diha sa diha nga level, mo tanas ako katong gamay pa ka. Unsa man jud imong greatest jud nga dream sa kinabuhi? Katong sa bata pa ko. Bata pa mo gyapon. Dapat sa samtang kung bata pa ko. Doon ako daghan na pangandoy kay syempre nako sa kalisod nga kahimtang ba di man sa ingon nga natadaan nga kantangan pero ang ato mong pamilya is dili gyud inana ka prestigious o dili pud sa dili gyud basta-basta mahatagan og mga opportunities, but then tungod kay naman tay pangandoy sa atong mga kasing-kasing sa atong utok motong na story ni Papa ano ba nga pa unsa may mga pwede nato makuha na kung makatrabaho na ko makasudayin ko niya mabalik na ko sa ilahang kahago ilang kakapoy. So motong gipangandoy gyud ako bata pa lang ko nga mahimo jud kong unsa ko karon ako mahimo ko engineer. Yeah, mahimo engineer. Butang po na nako sa ako ang mga kanang yearbook. Nabutang jud mo dito sa una. Pwede na ako na essence sa imuha sige. Na nabutang gyud ako dito nga to be an engineer kay gusto nako ang pangandoy mo gud ni Papa sa una is gusto siya kung unsa niya akong ipagka-engineer karon mo ning electrical engineer. Gusto si Papa may electrical engineer. But then na mga circumstances kinabuhi nga naputol ang mga pangandoy. Kato nga pagkaputol sa pangandoy ang bunga ato is ako. Motong ako gusto na ako nga akong ipadayon tong ilahang gipangandoy. Motong ni ingon ko nga gusto ko may engineer. Mo ni akong salamat sa Ginoo nga naabot na ako ni karon. So abi man jud nako Engineer Dave nga gusto ka mahimong musikero sa una kay sa una baya sige bitag tugtog sa una atong mga lakaw sa una banda ingana. So daghan bay kuan sa engineering anong electrical man imo gikuha? Sama sa imong giingon sir yes kanang gusto gud ko mahimong tugtugero sa una but gitudloan mo gusto Papa meron medyo nanay background akong Papa ba niya dako pud ko simbahan dito pud ko nitubo ang music mind motong unsa man gani ang mga music nga nasa akong auto karon nitubo na gikan sa akong amahan nga ni tubo nga gikan sa simbahan nitubo sa niya eskwela pa yung SPA music pa gid ako ang major sa SPA ko and then sige ato contest motong dito nga mga era nakita na ko ang paghimong competitive ba ang electrical engineering man gud na akong nakuha samtang napako sa high school days niyan ako ni Papa nga pa unsa gid ito nga engineering na imong gusto ana siya sa ako nga kita ba ka sa ako nga hilig ko og kuryente magkuan man na siya pa sa una sa kuryente taon na sila mga electrician nga sabay-sabay ra siya kay asa ra man iyang atuan pero iyang yung pangandoy ECE gyud kana electronics and communication. But then di pa man na siya available gyud kay sa una nga kuan dili sa Bayugan era
butuan na iguan bit mo maganda sa available sumoto na ako nindot bitaw electrical no mo to akong gistudyhan akong gitan-awtan studyuhan unsa na sa electrical dito na ako nakuha nga murag para sa ako murag para sa ako ani electrical kay tungod man gud ang kuryente is dali sa music manihang lang kuryente dito na nagsugod ba ang mga pagpaniid niya na nakuha na po ang sa kuryente man gud is daghay complex nya complex man gud po ang akong utok murag musabay sa flow ba nga nang kung unsa ka lisod ako ma-dive in di man sa ingon na bright ta pero murag mangita po tag lisod ba kay di mo ganahan mo stay sa kanang diharang taman mo deep in man gid ko sumoto pagka wala ko murag ako aning kurso ning electrical engineering so syempre from first year to fifth year nako nga first year kung dili makaya undang ka mangita ko lain na course mangita ko lain course lima di ka tuig no ang lima ka tuig ang engineering o first year dili kay ko makahuman ay di ko kuan ani di na ko ni masakto undang ko but then gipakita sa ako sa Ginoo nga kaya nimo na so motong first year to fifth year pasalamat sa Ginoo wala bigid ko aging bagsak so salamat sa Ginoo laos jud street jud street jud na siya nya until such time nga nag-COVID man ato ni COVID ato COVID man gyud ang ako ang kuan 2015 mo graduate og high school nya 5 years 2020 so COVID gyud ang naabtan so motong nakuan ko naabtan ko COVID so akong graduation is PowerPoint ako na graduation mo tong nag-live show ra tan oran wala gyud paso-paso but then pasalamat nga ni graduate pero before ta mo abot diha sa may imong nadumduman Engineer Dave nga mga challenges nimo nga imong nagian gikan sa gamay pa elementary high school ug apil sa college sa imong nadumduman nga pinaka bugat pinakagahi nga pagsulay sa life o sa eskwela ang pinaka lisod man gud sa among life good kay kalisod sa kwarta at the same time kalisod pud sa relasyon mo na siya ang duha nga mag-coincide kay kung maglisod man gud pud ka sa relasyon maglisod na ka sa kwarta unsa nimo pag pangita og something panginabuhi makaon kada adlaw unsa ba pero sa kato nga mga sitwasyon na akong na manaagihan grabe to nga hinilakay grabe na hinilakay nga di po ko makaingon na depressed ko kay di pa man to open ang kuan kay di pa man kay usong Facebook sa una ni karon naman lang ni niabot ko sa point nga magmotor ko ha nya mag-helmet dito na lang ko maghilak sige ko panawag sa Ginoo Lord tabangi ko Lord ganang as in wanang bitong di na nimo dili na ka gusto mo kuan bitaw mo padayon sa kinabuhi ba murag ka give up na gid ka naman siguro ni wala naman siguro ni labi gito give up ka murag sa hunahuna nin kung naim na mga kailan ako karon nga grabe nakuan gid niya nga nang sayon ra gid kay siya ba kay na kuan man sayon ra kay siya ba kay naabot man na niya pero wala sila kabalo nga ang gikaagi nako di ay is grabe ka lisod silent lang ang battles di na ako i-share di na ako i-post sa Facebook because I know nga naray solusyon ang tanan pero dili siya basta-basta nga kaagi nga pwede ra nimo siya i-manipula o di man siya di man nimo control ang mga weather mga kuan same lang po sa problema nga dili mo makontrol ang usa ka butang nga moabot sa imo maghinilakay grabe hinilakay mo nalay magbuhat nimo ba say sa kadaghan sa imong buhaton wala ka balo mo una labi na kabugat jud sa unang panahon bugat kayo di lang ako ma-state gid sa problem pero kay since kan kayo privacy murag dili pod masakitan pod ako tong involved ba so pero mo to siya lagi nga problema nga murag sulig gayon niya dito finances pa lang daan pod sa among adlaw-adlaw niya daghan gud mi magsuon sir so mo pila man ko magsuon di mi kabuok magsuon mo tong sa kadaghanon namo na ka ba mapabigat pa ba ka ana ba so dito na nagsugod ang ato ang pagpangita og something mangwarta ba mangwarta diskarte gapon dito na mangwarta dito na din ko nakabalo og mga okay ra i-share dito na din ko nakabalo og chiropractic so mo na para magpalagot og lawas ba mag-adjust na sa muhang okay ba na ba karon ba jud niya dito ko na kuan nga alam sag asa ra mi bato of the bands sag asa ra mi magtugtog kay para ba nimo papa ban akong papa kung mga kauban ako may igsuon akong kauban actually sa banda si Vince o si Justin shout out si Justin ang drummer si Vince ang bassista niya ako ang keyboardista so bisag asa ra mi mo abot mi Surigao abot mi Butuan Rosario bisag asa na mi maglipot-lipot lagi basta kay pangwarta lang bahalag pili daog anana mamadaog mayo kay dako pag mapildi at least na gihapon na kay consolation price di kayo sakit so mo tong
dito na ako nakuan ba nga isud gyud ay mangita og pangmartahan niya. Moto na-realize na ko na nga butang hantod sa nalampasan to nga mga panahon dito na din nabo na realize nga maning kamot sa kinabuhi. So katupod ng mga kaagi mo na mugahi ka ba mo di na ka basta-basta after pag abot na nimo ang imong current situation mo karon wala na basic na lang mo Basic na. na nimo naagi naman ako ni kaya ra ni. Pero kana wa jud ang hibaw-on sa mga tawo no labi na sa mga nakaila sa imuha kay di po ka syuhuy gud sa una sa social media ha pira kaayo ano nakita sa mga tawo is ang result pero behind ana wala nila na kita. Pero kana siya Engineer Dave no. So ang pagingana unsa may nagtuklod sa imo nga magpadayon jud gihapon. Kay hibaw man ta nga lisod kaayo ngani-ngana. Sa imong mga motivations sa unang panahon nga mo padayon gihapon. Sa una man good sir kanang lain man gud ta mga 90s good kay mo tan-aw ta sa sitwasyon sa atong pamilya ba mo kuan di man regardless sa kuan di man inana man pud ang uban ng mga tao 2000s mga millennials ug kanang Gen Z. Pero sa ako man good is idako man good ko nga gipakita sa ako sa akong mama ba nga inani kalisod ang kinabuhi. Kung dili ka mo human og eskwela depende na lang sa mga kuan sitwasyon pud sa uban ko kuan. Actually ako man po unfortunate po ko kay wala may pa eskwela sa ako si mama. Sige ko istorya niya nga ma gusto lang ko may engineer ma kay mo yung pangandoy nga dili lagi ko makakuan sa imo provide kay mo ano siya kay dili man ka kuan dili man ka dato nga unsa may ako ikabayad ana ba sabi nog inampuay to Lord anang unsa man ako ni botong time sir nga niabot pa gyud ang panahon nga barato bigyan ng PNU barato bigyan ng PNU maayo kay ng PNU Exam ka dito. Exam ko dito exam ko dito providean ko sa mga auntie, mga maestra man ang mga auntie o uncle. Providean ko kwarta nga pamiliti niya, pang admission. Kay di ko kapayon ni mama kay kantin mami sa una, naman may kantin sa kumpre kung kisay nakabalo din kantin mami sa kumpre sa una niya. Kung mangayo ko ni mama, ang igo ra pud na guan, igo ra pud nga ginansya, mura buti ikuan pangaon na mo sa adlaw mo tong kung asa man ko mangayo ani kuan. So mo tong ni providean sa Ginoo na ako mga auntie, mga uncle, maestra gyapon sa kumpre. Motong niya ko ito nga panahon nga, ay, pwede ni. Akong gitake dito sa PNU. Pag-take na PNU, sir, kay, before ko nigaw, pag human, gina ko itinod, anay, gito na ako nga pagkuhan. Answer. Oo nga, di yun ko pwede mo ingon, nagbinulok ko ato. Ako dyan gitarog, sir, pero niampo ko before ko nigawa sa gate sa PNU nga, Lord, kung diri man gani ko nimo ipabutang, magmaestro ko. Maestro ka. Pag dili ko nimo papasaron sa PNU, mag-engineering ko. Nyabot man gyud ang November nga, gabi na pangita sa akong pangalan. Wala. Wala man gyud na pasaran ako man para ma-interview na din ba next na stage. Wa man gyud ko kabalo sa kumawa gyud ko kapasar mag. Nang gawas ang siyempre masuko man gyud imong mga provider, suko man gyud na. Yun sa man nimo gusto na. Ako nga ma, sorry kay ma, gitinod man gyud na ako ano ba sa sige panik kamutan ako. Dito para sa imo ba? Moto niya ako nga dili para sa kuan, ana ko nga mag-engineering ko. Wala ko kabalo ako pwede makakita og kuan. Sir kay nakakuan man nakapakyas man kay na DOST nga scholarship nga kuan, DOST nga scholarship nga testing examination ba kung kasi pwede. Ang nahitabo kay national kuan man ko, qualifier man ko sa kuan RFOT, NFOT, National Festival of Talents. Mo putong last pud nako ni graduate ko nga mo ato pa pud mi og Manila. Karon kay na timingan man ang ato nako Manila kay mo pud ang tig-take sa exam sa DOST. So wala na ko naka-avail. Sawan kog maayo kay naman day ini wala kani kuan yang so man nimo na imong pangandoy pag eskwela na kay isa ra man mag-adto Manila dito sa ano ko dito Pero labi na ko pangitag scholarship. Kabalo ka sir nga ako gi-taken ang sa barangay namo nga scholarship. Niadto pigi ko provincial nga scholarship. Sa tanan na akong ipang-taken ng mga scholarship napasaran ako na tanan. Napasalamat sa Ginoo ato nga nahatagan gid knowledge. Kato nga mga napasaran ako pati CHED, barangay niya dito pod sa provincial. So moto napasaran ako. Moto akong gigamit para maka-eskwela ko. Moto na motivate ko kung mabagsak ko. Wala na ako na din ako ni ma-avail. Niabot man po ng panahon nga free tuition naman. Abot man tuition. So motong na pasalamat niya sa kalisod ang pinakadako gid nako nga motivation gid is pag dili nako ni mahuman. Man ko taman. Correct. Nya sige po balik-balik pud nga. Sige po ko balik-balik na hinumdum mo nimo ngano ni sugod ka. So mo tong hinumdum nako ngano ni sugod man ko ani ngano ni sulod man ko ani. Ngano ni enter ko. So mo tong ni shoot ko dito na ni. Sotoy na ni unsay mahitabo. Wa na lingi ay dito na. Moving forward lang ta. Bisan pag unsay makuha na to mo tong na napadayonan ra.
So man ka nag-eskwela o college pod? Nag-school ako sa Caraga State University sa Kabadbaran campus. Kay mura man po yung available nga electrical engineering niya. Ang the rest man nga na electrical engineering kay SJIT. SJIT is private man niya. Kinahanglan og kwarta sumutong dili makaya. Kani Dave, how will you describe your mama o papa as parents? Kay murag sila man joy nagpalikod nimo bitaw nga mahimo kang engineer karon. Oo, si mama o si papa man god is. Si papa is my guide, my foundation. Si mama is my loving and care, love and tender care ba. Si papa is something like kuan na siya kana pursuant niya. Ani buhatan ni ana. Stage father mo gud si papa god murag unsay imong dapat buhaton sa stage mo yung isulti yung buhaton nimo. So si mama is pakita niya sa imo nga lisod kapoy pero kalipay ana ba. Nasabay ang duha no tong kung unsa silang duha mo tong ako. Kung unsa nang duha si mama ug si papa mo nang ako. Okay. Si papa is sila mama manggod sila musician man na sila daan nga hilig na sila magkuan og mga batog daban sa tud sa mo na naandan sa mamang ko nakuha namo nga kuan ba genes ba. Sumotong si mama ug si papa is a good parent, is a very very good parent kay they raised me well. Batasan na magud nga good diha magud makitaan kung unsa kapag tubo sa imong balay is makita gid niya sa gawas. Di na pwede plastik-plastikan kay musingaw gid na unsa gid ka tinuod. Pero I don't know sa uban kung unsa ilang impression sa ko but ako maingon jud for myself is nami batasan tanan na magi attitude mo gawas pero ginapakita nako ang unsa ginatudlo sa akong magpapa sa ko abang unsa insakto jud unsa insakto kay siyempre tubo kita simbahan nagrepresenta sa Ginoo at the same time I'm honoring my parents kay mo pud akong ginawan pud nga i-honor gid ako na sila bala may kinaunsa sila may nagkuan sa kuha mo na karon salamat ko nga nanatay ikabalik gamay bahala ginagmay at least makita nato na nalipay sila dito na gid murag mahappy na ko ba nga ang pinakapangandoy man good number 1 is dili lang kay kanang unsay maabot nato. Pinakapangandoy na number 1 mabalik ang ilang kakapoy bitaw effort sa imo ba kita nimo nga naari mao. Kita ni ang kalipay diha na gid na sa kuha satisfied na gid kay kuha na inana ko ka kontento na ba kung malipay kita lang nako ako magpapangan nagngisi nga nalipay sa akong nabuhat. Dito na ko murag mo na siya ang kanang the best goal na ko ba na ma-proud ko sa akong self na yes naabot ra gyud. Sako po nakita sa yung papa proud jud pud kay siya sa imo kanang magstorya mi mag-uban mi. Ingon ko sa iya nga si Dave ug uban mga manghod nimo. Ikan sa una hantud karon wa jud nagbag-o ang batasan kanang matirahuron. So imong papa proud jud pud kay sa inyo ba nga ingana inyong naabot. Then wala nagbag-o. Shout out papa. Nanti waroro reverse lights and sounds. Karon engineer Dave, unsa man imong advice ka sa mga batan-on karon mga kabataan nga ang edad is pareha pa sa imong edad sa una nga gusto ang tana moabot diri ang level ba tapos na gipag-agian ng mga struggles. Unsa man imong ma-advise sa ila ka? Daghay mga advice na nato pwede makuano pero ikuan lang nato nga na may mga bata nga less fortunate na may mga bata nga fortunate na sila opportunity na sila provider na ma-provide na ilang panihanglanon. Napay uban nga mga bata nga luoy, di ba? Luoy kaayo nga asa man sila mangita baon 5, sudan asin tuyo. Pero ako ra gyud ika-advise sa inyo ha is wala gyud imposible dinha sa imuhang kinabuhi. Wala imposible labi na sa Ginoo kay sa tibuok man gud nimo kinabuhi. Kabalo ko lisod gid na siya isugahon. Kung nagikan ka sa lisod gid ipataas imong kaugalingon kay dito magid ka sa below gyud. Pero pag moabot mo lingkawas ka ana at least naka-feel ka ba sa lisod? Mo na sa mga kabatanunan karon, dili rason ang kalisod. Dili rason ang kalisod para maingon ka nga dili nimo maabot ang imong pangandoy. Dili pod rason nga tungod kay naay mga circumstances sa imong past, di na din kamo padayon sa imong present o sa imong future. Akong ikatambag sa inyo ha na whatever you do kanang surrender na tanan sa Ginoo, ihatag gyud tanan sa Ginoo kay ang Ginoo nay mo pabilin ana nga unsaon niya pagmugna sa imong kinabuhi. Kay ako sa una di man sa ingon nga ikumpara nako ang life sa inyo ha pero as for me sa akong mga life good is kanang wala ko kabalo kung unsaon nako pag sugakod nga niwang kay ko bago-bago lang ko ni kuan bago-bago lang ko ni
di pagid kay ko kanang ni dako kay sa una wala pud koy kananay kay ako May baon ginasave kayo. ginasave na akong kwarta kay kanang napais kinahanglanon pa nimo itabok sa isa ka semana ana ba kay sunod na pud semana ang provision. But then sa mga kabatan-una karon labi na sa mga eskwela or kung naminaw man gani ka diri karon sa podcast, ayog undang sa imong pangandoy. Ayog gyud undangi imong pangandoy. Kay ngano man, kana mo gud na pangandoy mo ni mo drive sa imuha para mopadayon ka sa imong paglakaw sa kinabuhi. Kay kung ano man kung mo undang ka, dili nimo mahibal-an kung asa ka taman karon. Kung mopadayon ka, padayon, diha mo makit-an ba kung niundang lang gani ko sa una, asa na ka karon ko niton. Pero kay ni padayon man ka, dito nimo makit-an nga salamat kay naminaw ko nabinasa kong inahan, amahan, or isa man imo mga guardians, padayon sa inyo ang mga pangandoy. Engineer Dave, kung tagaan kag opportunity bitaw nga mo abroad, tapos dako jud kay sweldo, no? Maka-provide gid diri sa imong ginikanan. Pero walay simbahan dito. Di ka kasimba, imo ba siyang i-grab or dili? Ako magud sir is opportunity taker. Na opportunity na mo gawas para sa kuha mo ako na i-taking ano man mo to ko ingon lagi sa una man gud sa una man gud nga opportunity sa kuha dili gid na prestigious ako gapangita og opportunity para sa kuha mo to may mo musician contest ko dito na ako nakatilaw og airplane sa airplane mo nag-eskwela ko asa giunsa na ako pagkuan ngita opportunity para sa kuha karon kung natagan man kog choice nga mapaadto ko sa gawas niya taray abroad na tapos ito pangutangin mo is walay simbahan is ang church man god is dili siya building not the foundation not the foundation ako man god ang church is ako isang heart kung giun sa kapagpuyo sa Ginoo kung paabrodon sab ko if ever kay tungod kay dakong sweldo niya need na gyud kuan siya why not no why not Okay. Pero dili siya sa kanang kuan kanang hunaw lang gihapon ko para sa kuan nga dili sa ingon nga muhawa ko sa akong trabaho karon currently because napod ko napoy opportunity diri pero kung nay mga circumstances nga dapat gyud nimo i-grab so why not Okay. Mutuo ba ka nga itap priority jud sa life is ang Ginoo? ay yes grabe gyud kay na nga kuan gyud grabe kay na nga pangutana whatever you do man good is give it to the Lord ang ako man good isagay nga tanan ako mga desisyon sa life is kapangutana gyud ko sa Ginoo nga Lord kung imuha ni ako ni padayonon kung dili nimo ha di ko mapadayon ani kay kapoy-kapoy ra ko kay ang ako magong strength sayahan ako ginapangayo so bisan pag ingon nila sa ako nga anang ipadayon na siya mo pero namagay mga kuan gud nga principles in life nga di po nato matupgan ang sa kinsa man ang imong natubuan ni kuan pero as for me man god is so whatever things nga mahitabo sa kuan life karon is siya man gud nakabalo siya nakaplano nakasulat so gusto nako mahibal-an nga Lord unsa man akong kinahanglanon buhaton diri so that mapadayon nako with his strength so motong top priority is knowing who God is. Kinsa imong pinaka greatest jud nga mentor sa imong life? Greatest mentor nako sa akong kinabuhi is si Papa gyud. Greatest mentor nako si Papa. Dili man niya ni ma-feel pero kabalo siya nga siya gyud ang akong foundation sa life. Katong sa time nga bata pa ko is gitudloan ko niya unsa ang kinabuhi ba unsay kay gatrabaho mo gyud na sa bisag asa mumina mo trabaho sa kalsada mo nang itom na si Papa kay medyo itom naman sa daan pero itom sa samot kay buwan dito na ko na-realize ba nga isod mahimong Papa so motong niya nako nga to be a father figure is anang what I really desire anang ningon pud ba nga si Papa nagtudlo sa ako daghan ko mga mentors but si Papa ang top nga mentor Mentor nako ka sa imo ha. kung kinsa ko karon is tungod kay naa sila sila man gud ang nagpatubo nako so kung unsa ko karon tungod na sa ilahang pag-amuma kanako Kani siya Engineer Dave, kinsa imong top 5 nga superhero sa imong life? Ma-consider nimo nga kani superhero ni siya sa kuha. Dili superhero ka na to na ilahan mga Batman nga na. Kanang tao siya nga duol sa imo nga ma-consider nimo you are my superhero. 5 ka buok sa imong madumduman. Daghan yung superhero sa kinabuhi kay wala na ka mga nanihanglan ba nanihanglan so daghan pero ang top 5 din ako nga mga top 5 nako nga mga superheroes is none other than number 1 gud nako si Mama gud kay she was there for me when I am emotionally unstable kanang dili ko sakto og kanang mga desisyon sa life kanang kuan nagpaluyong siya sa ako ang kanunay so sa tanan panahon nga kabalo ko nga lisod kaayo iyang
iyahang gisagang tanan. Kabalo ko nga daghan pag problema dapat moabot sa kuha pero wala na niabot sa kuha kay iyahang gisagang tanan. Mo ginay kuha number 1 gina si mama nimo. Number 2 is syempre si papa. Pareho sila sa ni mama ug papa pero si papa man god is something like dili niya mapakita. Wala na siya provision na siya i-provide ra niya pero dili na niya ipakita sa mo. Number 3 is syempre ang CEO ng Jobars Events. Mo gina si Uncle Joe. Renewel Baroro Uncle, mayong kuan diha may Words. Si Uncle Manggod is grabe manggod na siya ka supportive sa ako. Okay. So in terms pa sa una. In terms of kanang mangandoy ko mo. So, sige kuan ni murang kung unsa man gani pud ako na kuan karon tugod pud na niya nga gusto ko siya mo push pud siya sa ako ba mo nang before ko ni kuan gani nga nang before ko mo eskwela college, abi ka na sila mga saba sa kuha, ilang kasabaan mo nani mga kuan mo tong mo drive sa mo ba nga. Kung dili nimo na buhaton, mo na isa po na sila sa akong mga mentors na sila uncle. Next is sila Auntie Gigi, wala si Ma'am Dalis, hi ante. Nagpabilin sab na siya nga kuan sa mo maayong ehemplo mo ng superhero na siya. And lastly si Ma'am Maricel. Ma'am Maricel. Di lang ko makuan tanan pero mo na akong top 5 si Ma'am Maricel kana si Auntie kuan na siya banhaan na siya. Pero butan ni si Ma'am. Pero butan kana si Auntie. Siya ang unang nagbaby sa kuha wala pa na niyang anak. Siya ang una gihimo ko niyang baby ba. Tanan gi-provide niya sa kuha gi kuan tungod kay love kay ko niya tanan katong mga high school days something nga kuan paningkamutan sa niya mo-provide para sa kuha ba mo nang saludo ko sa akong mga heroes sa kinabuhi. Daghan pa pud sila actually pero di na ako maisa-isa. So kani siya nga pangutana Engineer Dave no common kay ni pero gusto ra pud nako may bawo no sa imong take ani. No? Diploma or diskarte? Yana siya nga pangutana mo gud. Personal nimo nga debative di ba? O di ta mag-debatean ano orang gusto mo bawaan sa imong kuan. Pero as for me, pwede ra ko i-bash ani pero mas nindot gyud gihapon ang na diploma tapos mo diskarte din ka. Paris jud Paris. Kay kung mas maayong sa sugod kung pag diploma diskartehan nimo nga mo ka diploma ka na ba murag reverse side ba murag vice versa ba kung pag diploma diskartehan nimo maka-diploma ka karon nga na kay diploma diskardehon nimo unsaon nimo pag-angat sa imong kinabuhi regardless sa imong status sa life Philippines manggod ang Pilipinas manggod ang standard is ang diploma dili ka wagay kay diploma grabe kayo ka lisod jud kayo katong nga niagi ba kita ko sa imong video nga nagakanta lagi mo gid last last ani din sa una nakakita po ko nimo nga gitara biya ka, no? Pero kung papilion ka asa man jud imong passion ana, sa gitara or sa vocals? Di pwede masabay. Isa. Ama jud ka ingon passionate ana nga duha nga department sa music. Yeah, nagsugod ko sa vocals manggod ka nang kakanta ko sa mga bata pa ko hilig ko maminog kanta. Pero you know, life is guitarist man, guitar is life. So motong pilion ako ang gitara. Balag di ko kabalo mo kanta, mapilion ang gitara kay mas lisod man ni kuhaon kaysa sa kantahon. Okay, ang gitara manggod is you need taas-taas po na knowledge para makabalo ka. Dili basta-basta maka-gitara o kanang atik-atik lang. Ingon lang nga ineskwelahan lang kanang jologs lang. Pwede ra gyud kay ng mga G, C minor, C, G, D. Pero ako di mo ko masugot pud diha ko taman mo tong dagay mga kinahanglanon di pangtun-an mo tong sa gitara grabe taas na gid kay atong knowledge ana mo ng gitara ako. Okay. Ginatingam gud ko kay nana kay mga video nagakanta. Then sa una pod sa tuang mga himig-hantog sa una ng mga trabaho, kanta jud biya ka to. So mga ka-initial no mao na atong bisita karon si Engineer Dave Baroro no ni share sa iyang life taagi na para pod naapod mo yung makat-unan sa pagpadayon sa inyong kinabuhi. So karon Engineer Dave sa man imong last words sa atong mga viewers. Grabe last words na yan or buwan. Anyways, dakong pasalamat sa UBC channel sa pag-invite sa ko dinhi sa lang studio. Nagasugod-sugod pa lang ni pero I know nga dati ikaw sir sa akong ipangingon. Padayon, abot salamat. Mabot gud ang unsay man gay mo gipangandoy gid desire, maabot gud na mo kuan ra mo suporta magpagluyo ra pod ko sa imong gusto nimo abuton mo suporta ra pod mi. And at the same time, sa mga naminaw, suportahan nato ang OIBC channel kay nindot siya og kana hatag sa ato abang content kana hatagan ta og kana kaalam dili lang kay himuon lang ta nga palipas oras but ginahatagan ta og something to be motivated o to inspire people nga unsay naa sa
vlogging. And at the same time, di lang ni kuan knowledge giving gud ni siya. So paminaw mo sa unsay mga naa sa ABS channel. Kitaan po na ako ilang mga content, diha niyo makita na nindot gud siya. Okay. And then outro po next na pod is salamat ko sa mga napuloy sa akong kinabuhi nga unsa man gani ako naabot karon is dili tungod kay ako lang. It's not just me. No? First of all is because of the Lord akong gi-serve. Tungod niya nakaya na ako ang tanan. And next is ako mga parents, mga nagpuloy sa ako akong lola, mga auntie o uncle o mga friends na ako nga ni sa sugod pa lang ni believe na ba tuo na sila sa ako. Okay. And karon nga naabot na ako silang balikan dito ko sa mga tao nga nituo sa ako. And lastly, salamat ko sa mga butang nahatag sa kuha. Gusto lang ako ihatag sa inyo ang ingon nga last words nga daghay masuya sa imuhang nabot karon. Daghan gid kay sila masuya pero dili gid na sila masuya sa imuhang gikaagi. So padayon lang sa imuhang pagpangandoy, sa imuhang paglakaw sa kinabuhi kay tumoy ana na imuhang reward. Kasi na kay gusto i-promote Engineer Dave. And shout out na kay promote. Sige. Daghan ko gusto i-shout out. Shout out ko kang Carla. Hi Car. Mayong kuan di abot pamin sir. Unta madungog ni nimo. And gusto lang na kay promote pud no nga ako ang dili man ko hilig yun pud og Facebook yun na mag-page, mag-vlogging. Pero hilig ko covers. If anything ganahan mo maminaw, you can search my Facebook channel o mga YouTube channel, Dave Joshua Baroro. Nadi ako mga covers and kung na may mga request, you can give some request kay tanaw na to kung kaya ba sa atong boses. Kung pangit, di mabuhat. Pero nangita niya pong time na versatile na. Kung naamoy time, follow me kay taon-taon perminti taga-kanta. And syempre, di ay, Joe Bars Events. Namin na si Uncle diha, naminaw. Ang Joe Bars Events is ready to give you the service that you deserve sa inyong mga event, mga birthdays, kasal, etc. So, sa pa inyong gihulat, pabook na mo sa Joe Bars Events. Tawagon na niyo si Sir Renuel Baroro. Nadiya siyang Facebook page, ang Joe Bars Events of Bayugan City. Salamat kayo Engineer Dave no sa imong time nga gihatag karon no. Kini siya is daghan joy ma-learn ato ang mga viewers pod no. Pag-upload ani sunod semana. So mga ka-Unison, hanto diri na lang ato ang podcast og atangin niyo ang sunod nato mga episode. Salamat kay sa pagtan-aw ug pag-support. Uy, Bisaya Channel! Ang channel para sa mga Bisaya.